Natay ginaling mga idol para panihapon eh. Kailan naman mo ning unsa ning isda ah. Sa Bisaya ni baga-baga kuno ni. Dagko kay nagmata. Oh, dagko nagmata isda ah. Pero lami kay nagsabaw. Natay ginaling oh. May kay pagka luto sa akong asawa. Manghapon ta mga idol. Aw tan-aw lang mo diha eh. Magkaon lang ko dre niya. Kamo tan-awa lang ninyo. Nya magtan-aw mo. Nya, pangladok lang mo gamay na. Nindot niya kung isda kay tilugon mo kay ni. Natay baboy oh. Pasakit liog. Pero mabawi man nato dito sa isda. Kuto-kuto gud ang sabaw eh. Layat na. Kunit sa akong asawa ha. Pawala.